nagsidlak sa adlaw, makita gyud nako grabe ka-orange sa sidlakan sa adlaw. Pero pag tan-aw nako sa ubos, di ko kitag dagat, di ko kitag yuta, di ko kitag building. Ang ako nakita, panganod. Kaya mato pa sa Biblia igsuon, hawan nga naay tubig, gitawag man po siya langit. Sa ato pa, kanang unang langit mga kaigsuonan nga gisgutan nato, naadto na din nagtao, nalapasan pa gani nagtao. Kay mato pa sa Biblia, kanang hawan na gitawag sa Dios og langit, pero naay tubig. Amen ba? Usang adlaw gibuhat? Ikaduhang adlaw. Karon, asa man dapita, pastor, ang ikaduha? So na, atong i-continue og basa sa 14, tanawan ninyo. Og miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit. Anang langita, naana po'y gibutang nga kahayag. Unsa man sa inyong pananaw, unsa man ang hayaga nga naa gibutang sa kanang gitawag og hawan nga langit. Unsa nang kahayaga? Klaro na kayo. Usbon ako, ug miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag. Daghan man. Pero tanaw na to kung sani. Sa hawan sa langit, aron sa pagbulag sa adlaw, gikan sa gabi. O klaro, adlaw kini siya. Kaya ang adlaw, mamanay mo bulag sa adlaw o gabi. Inigsalop sa adlaw dito, sa laing parte sa kalibutan, ngit-ngit. Inigsidlak sa adlaw, sa laing parte sa kalibutan, hayag. Dito na po sa likod, ngit-ngit. Muna nga sakto ang Biblia, akanang kahayag nga gibutang sa Ginoo diya sa hawan nga gitawag og langit, atong masabot nga mao na siya ang adlaw. Sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi, ug himoa sila alang sa mga ilhanan, ug alang sa mga panahon, ug alang sa mga adlaw, ug sa mga katuigan. Di ba nagihaptag adlaw, nagihaptag simana, nagihaptag bulan, nagihaptag tuig. Di ba depende kung pila na kaadlaw? Kunya ang adlaw may baluan na to pila na kaadlaw, depende sa dagan po sa adlaw. Inigsalop sa adlaw, laing adlaw na po, Martes na, Domingo ana. So, klaro jud kayo mga kaigsoon nga gisgutan diha. Adlaw din Saan ba? Saan ang saan nga adlaw? Di ba mo nang SUN? SUN mo? SUN siguro na? 15. Sa maning adlaw gibuhat. Og himoa sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag og kahayag sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. 16. Ug ibuhat sa Dios ang duruha kadagkong mga kahayag. Unsa man ang duruha ka mga dagkong kahayag? Di ba? Naaman tayo gitawag og sun. Naapo tayo gitawag og moon. Pero abin nyo igsoon, kanang moon, kanang buwan, wa na siya iyang kaugalingong kahayag. Ang buwan, manghuam ra na siya kahayag sa adlaw. Depende sa reflection kung mag-atbang na sila, hayagin ang buwan kay maigo man siya sa sinag sa adlaw. So mo nang giingon sa Biblia, duruha ka mga dagkong kahayag. Ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw. O klaro kayo. O ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabi, gibuhat usab niya ang mga bituon. Kana daing mga kahayag nga naa sa hawan, nga naa gibutang sa langit, mailhan nimo nga mauna ang ikaduhang langit kung naa diha nabutang ang adlaw, ang bulan, ug ang bituon. Daghanang mga scientist nga nakaadto sa bulan, pero wa pagyoy scientist nga nakaadto sa adlaw. Di ba, Brad? Ato adlaw. Reklamo nga ni kadiri nga perte ni mong layo Wa pagyoy nakaadto. Unya matud pagis mga scientist mga kaigsunan, ang tibuok kawanangan kuno, wa kuno'y tumoy. Unya matod pa nila silahang pagtuon, pipila pa lamang ka porsyento ang naadto sa tao sa kawanangan. No? Naaman tayo gitawag og solar system. Pura mag-science nga atong lesson karon. Natay gitawag og solar system. Ang solar system sakop sa Milky Way. Nga igsoon sa solar system dunay gitawag og siyam ka mga planeta. Unsa ganito? Katong Mercury katong Mercury, Uranus, Earth, Saturn, Sagittarius. Walo na lang dahil so, walo na lang. Kaya ang Pluto, nawala na. Kaya ang Pluto, grabe man itong gamaya tungos kalayo. Karon bago lang, walo na lang. Sa una, sa grade 4 pa ko, kusog kayo kung memorize na.
siyam na sila buk. Inigana sa mong teacher nga, what are the 9 planets? Sir, ana din ko, very good, ang hilito iyas. Ana din ko, kusog kayo kung may memorya ka niya karon lisuran, oy. Pero kwarta na, bisbag, minilyon, dali, argi memorize ko, no? Alright. So, dito, imong makita nga ang hawan, gibutangan, o kahayag. Kanang mga kahayaga, adlaw, bulan, o bituon. 17. O gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit, aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. 18. O aron sa paghari sa adlaw ug sa gabi, o aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangitngit ug nakita sa Dios nga kini maayo. 19. Usang adlaw og dihay kahaponon og dihay kabuntagon, adlaw nga ikaupat. Laing din ang sa ikaduha nga creation sa Ginoo, gihimo niya ang hawan nga gitawag og langit pero naay tubig. Dunay lain-laing klase sa mga clouds. Iba na ato'y upat ka klase nga clouds. Unsa to? Nimbus, cumulus, stratocaster, o stratus, ito. Gitar mo na stratocaster, no? Stratus, sa tungo sa ay? Circus, Syro, circus naman, Syro, basa mo na. Lain-laing mga klase sa clouds. So, dito to gihimo sa ikaduhang adlaw. Langit gihapon to. Ibalik ko no sa 18 day. Og aron 17. Adara. Og gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit. So langit di gihapon na. So adara, maghimo tag Samaria rumugsugot ta kay alas 11:30 na. Ang ikatulong langit mong gitawag og paraiso, naa diha dalha ang mga tawo nga iya sa Dios. Ang ikaduhang langit mao din ang nahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon, ug ang unang langit kanang imo nakita nga mga panganod. Grabing layo aday sa nahimutangan sa dapit sa Ginoo. Now, ison balikon to nato katong ato ang keyverse sa ikaduhang Korinto 12 sugod sa 2 o 4 kay anha ta magsugod. Balik day. Alright. Next ato. Marto dong. Next ato. Ako ra gisumpay. Laging. Alright, okay. So dito mga igsunan sa ikaduhang Korinto 12, 2, 3 o 4, imong masabtan dito igsuon nga kanang gitawag og ikatulong langit, gitawag og paraiso. Alright? Og diha sa maong paraiso, gitawag sa igsuon og dalhanan sa mga tao nga iya sa Dios. Og diha dapita igsuon imong masabtan nga kanang dunay mga pinulungan nga dili arang malitok sa tao o ginadili ang paglitok didto sa tao. Now, naatay isgutan diha, kuhaon na to kanang pulong diha nga paraiso. Kisay nakahinumdum sa katong ang atong Ginoong Jesucristo gilansang. Di ba, diha man to'y duha ka mga tulisan sa ihang tapad? Dunay usa dito nga nagbugal-bugal kang Kristo. Miingon tong usa ka tulisan, "Oy, kung Dios ka, luwasay mong kaugalingon, apil lapot mig luwas." Tubag man tong usa ka tulisan, "Hoy, ikaw ba? Mo kay butasan? Kay ba ka nga kita angay tani ning siluta kay mga tulisan tang dagko, pero kining usa, wa ni sa isa." Ingon siya, "Isos, inig-adto nimo sa imong gingharian." Pasahon na lang nato be. Lucas dong 23:42. O dara. Ug unya siya miingon, "Hesus, hinumdumi ako, inig-abot mo sa imong gingharian." Di man niha, ikatulong langit na iparaiso na napoy gitawag og gingharian. Katong tulisan, miya na siya nga, "Hesus, hinumdumi ko ha, inig-adto nimo, inig-abot nimo sa imong gingharian." Kung sa tubag ni Hesus, 43. Kaniya si Hesus mitubag nga nagingon, "Sapagkat tinuod magaingon ako kanimo, nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban nako." So ang ikatulong langit, ang paraiso, ang gingharian usara. Unya matud pa ni Jesus Christ, karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban nako. Natay estudyohan din ni igsoon kay daghan kaayong mga nasaag ani, kay doktrina man ni, daghan kayong mga nasaag ani nga miingon sila nga kani kunong tulisan tuan ako nos langit.
Nakaadto na kunog langit kay miingon man si Jesus Christ nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban nako. Isaon, sultian ta mo, sumala sa Biblia nga kining pag-ingon ni Jesus Christ nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban nako, wa pa ni makatos paraiso. Atong tan-awon sa Biblia